duwa gyud nga na diri ATM dapat ha. Eh wala gali bantay jud nako. Mulabang na pud. Ano ka bali nga naman mo. Tuy madama ka kadiya. Bisa na. At least kay isa ra ang kuanan. Sa pugon ko ni buot og dito mo street ra ta mulabang-labang mo jud. Gabot sa nan mulabang sir. Bang ano mo agi di aw ma. Kanang ka kaya ko. Mo na bisu dia. Yeah, naman na ko no. Kung kita lang traffic light. Hindi naman dia matabok. Narito kita ka to ay traffic light nga kuan. Pang tao. Kung may tao, ganahan mo na bang?